Madrido, kini ang Malaybalay News Update. Ania kita diri karon sa Kiukab, Barangay Aglayan, Disyembre 13, 2025 para maghatag og update sa kamulong pagbungkal sa yuta ug pagbutang og pipelines para sa tubig. Kasamtangang ginatrabaho ang pipe-laying sa parte sa Barangay Aglayan nga magpadulong ngadto sa sentro ug sa mga kasikbit nga barangay. Kini nga proyekto usa ka tubag sa City Government of Malaybalay nga gipanguluhan ni Mayor Warren Pabilyaran alang sa water concern sa syudad. Ang proyekto konektado sa bag-ong water system sa Barangay Imbayaw ug gipatuman pinaagi sa pondo gikan sa national government sa pagpaningkamot ni Senator Mig Zubiri. Tumong niini ang pagsiguro nga adunay kasaligang limpyo ug epesyente nga supply sa tubig alang sa katawhan sa Malaybalay City. Padayon lang kita sa pagsalig sa lokal nga pangagamhanan sa Malaybalay sa ilang pagtan-aw sa panginahanglan sa katawhan ug sa ilang paningkamot nga mahatag ang epesyente nga serbisyo sa tubig alang sa tanan. Og mga katuang update karong adlaw para sa Malaybalay News Flash. Ako si Daphne Madrid ug maayong adlaw ug salamat tungkay.